Naglakaw ko, pagdali ba? Ano ba kay sakit kay akong tiyan? Lukay-lukay pa man ka. Unsa may gidalian nimo guli pang? Ano na biya ka mga dagagwak-wak diri sa tong lugar? Unsa man day naaana pang? Nakalimot ka mang, nabuntis ka? Unya og buntis day pang? Muna hilig sa mga wakwak. Kanang bata, kay humot ka na sila. Aw, nagdala makakag pang dipinsa pang. Oo, nagdala ko pandipinsa na mahinon tayasin. Aw, nanong mahadlok man ka? Nga naaman day kay asin. Basta pagdali, tara, kapit na mo gabi, oh. Wapo ng mga tang, humot kayong bata. Dali ba kayo? Kilom-kilom na. Oy, bata! Bata! Dali. Bata! Pang! Nanay wakwak pang! Ano sa'yo makiniwakwakan eh? Pangbuntag man siguro ni. Dili ko pang night shift, pang morning ko. Unsa ni? 7 a.m. ang in? Unya mo out kag alas 6? Tama. Pero, bata. Ayaw kahadlok, mang. Na ako dire. Sige, ayaw duhol sa mua. Kay naabe mi dipinsa. Sige, dool. Oh, nagdako kasin. Asin. Pang, tama juday ka. Mahadlok sila kasin. Wadyo na sayop si mama sa una, mang. Nga mo ingon niya. Nga kumakakita kag wakwak, sa bligar ni mo kasin. Pang, sabligi na siya kasin para mawala na siya ba? Sige, mang. Para mawala na siya. Ay, kawakwaka ka. Layas! Pang, effective juday kayo. Kay mura man siya mahilis. Dili nakadulot na yung kasin. Pang, dili lagi siya madutlan sa asin. Ngano ka ha? Nga anong dili ka madutla kasin? Kabalo mo anong dili ko madutla kasin? Ngano? Tungod kay, nagdakog mangga. Nagdapo di kang panguntra. Pang, kuyawa na niya oy. Dili siya madutlan. Kay nagdala man daig mangga. Kuyawa ni wakwaka, oy. Mura magsiyang nangala. Asin! Mang, daga na mang. Ako rin bahala ni. Sige pang, muna na ko. Arong kang wakwaka ka. Ako'y makalaban ni mo. Tagay tayo mo mga gabi. Tagay po tayo ni mong asin di. Oh, sige. Kuhanin kamay ha, kuhanin kamay. Sige, kanya ko dako. Sige. Kami, ade. Tamis de. Dito ni gikan. Amo ba?